Tag-iya sa armas nga gigamit sa pagpusil patay sa taxi driver nga si Johnny Burdas niadtong Hulyo 2 sa kadlawon sa Sitio Caisco, Barangay Mactan, Lapu-Lapu City, nasikop na usab sa Lapu-Lapu City Police. Ang 29 anyos nga sospek una nang nasikop niadtong Hulyo 5 pasado alas 8 sa gabi sa usa ka bypass operation sa Sitio Cacun Sur, Barangay Mactan. Nasakmit gikan kaniya ang 0.28 gramos sa gituhuang shabu nga mobalor og 1,900 pesos. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak sa Ganman, iyang gibutyag nga managhigala sila ug ang 29 anyos nga sospek nga mo'y tag-iya sa armas. Samtang padayon pa usab nga gipangita sa Lapu-Lapu City Police ang laing duha pa nila ka mga kauban sa pagpusil patay sa taxi driver. Usa niini ang 16 anyos nga babay nga gikatahong nakarelasyon sa taxi driver. Ang babay matud pa ang mikontak sa taxi driver nga paadtuon kini sa Sitio Caisco niadtong Hulyo 2 sa kadlawon diin nag-atang na ang ilang barkada.